From where ka ba, Rina? From City of Naga, sir. Oh, Naga. Nice na kay The flying Naga. city of Nanay boardwalk. Yes. No? Unya, lately, murag na ay piyesta sa Naga, no? Oh, Pista ba? October 10 pa ang fiesta sa Naga, October sir. 10. October 10 di ay? Yes, sir. Pero ang nito sa Naga kay Ma'am. nightlife. Bitaw. Nightlife. Na, mausad na, bitaw. Siyempre, nabi laganan dito, sir. Utang na sa kalendaryo. We have the arcade. October 10. Mau ba sa Naga? Yes, sir. Grabe traffic diya. Mo. Dili Nga sa naman Naga, ka? sir. Nga naman? Uy, it's in Mingla. Milan nila. Yes, sir. Unsa may naka-traffic to diha? Mga- Na may SRP? ang kanang mga sakyanan, sir, nga dili. Oh, syempre, sila- sa kanan bigyan ng traffic. Ang naman. Let's say, Oh. mga drivers nga wala, Abusado. mga drivers nga abusado, dili kabaw kung asa ilahang lane. Ang uban, bisag, ang kani siya nga lane for right turn only, ang uban kay mo, agi jud dito. Even though, Imbes nga right turn only to ani left turn. Mao to na traffic, no? Ano mo na yun, sir, na angay na, anad ba ito sa nightlife? Gamit? Dito silig, no? May traffic. Tinood ba na nga kuan mulupad ang mga silig dito? ay, dili sir, oy. Oh, dili na tinuod, oy. Hindi na tinood. Dili, sapatos, sir. Sapatos lang. Bigas ng asawa. Bigas ng muli. Okay. Patos na ni mama.